Ngayon pangamahan, sa mga tubangan kami nagayubo, Lord, inangayos pagpanabot, nga mong itinhanglan sa imong mga balaan na kulong. Nangayo kami sa dugang na kinaugman, nga mong itinhanglan, aron kami makapuyo sa kinabuhi nga balaan, matarong sa mga tubangan, ngay kamuot niya o Diyos. Kaya mo tinuha ipataas sa imong ngalan. Amo tinuha ikaw ang makitaan sa mga kinabuhi. Amo tinuha, Lord, na makumbinsi ang makatauhan. Mabuhi ang Diyos na nagkupot sa amo nga kinabuhi, naghatag na amo bag-ong kinabuhi. Ginoo, salamat sa adlaw, salamat sa mga kauhan na mong gidala, salamat sa mga kabataan, tanan na nangibig mo, salamat o Lord, palabang sa tanan, salamat sa mga presensya, na karon ng kabutagon, kung nining tanan amahan, mo mahimo, makamot, amo madawat, amo balik mo sa kanilang simungalan, in Jesus' name, Amen and Amen. Masawa na to ang 45 nga to sa 49 marisunan. Nagaingon, kay ang kasulatan nagaingon, ang unang nga tao nga si Adan yatagan o kinabuhi. Apan ang ulahi nga Adan mao si Kristo yatagan sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili ang langitnon nga lawas ang nauna, kundi ang ikanon nga lawas. Ug dayon mosunod ang langitnon nga lawas. Ang unang tao nga si Adan ikanon, gibuhat siya gikan sa yuta. Apan ikaduhang tao nga mao si Kristo gikan sa langit. Ang mga lawas nga yutanon sama kayo sa lawas sa taong gibuhat gikan sa yuta. Apan ang mga lawas nga langitnon sama kayo sa lawas nga adtong nagikan sa langit. Busa ingon nga ang atong lawas nga nahisama sa lawas ni Adan nga gikan sa yuta. Wabot gayud ang adlaw nga atong lawas nga isama usab kang Kristo nga gikan sa langit. So, mo ni atong title, Pundasyon sa atong pagtuo mao ang pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios mao man ang pundasyon sa atong pagtuo may tungod sa resurrection. Kung ituo gyud ta sa pagkabanhaw. Kaya again, kung pangutanon ka, asa man na nimo gipunit na imong pagtulon-an? Ano yung madugkang na mabanhaw ang mga minatay? Yung mabanhaw day ka, mabuhi day kang balik. Makaingon dyan kang sigurado nga, yes. Kaya nga naman, ang pulong sa Diyos, kasaligan. Kaya nga naman, mao ni angkla sa atong pagtuo. May angkla, usap ng angkla. Diba? Ang angkla nagpupot, kung nagkikigos sa PC ang usa ka sakayan, para bisag usa ka kusog sa hangin, dili ni siya malupad, dili ni siya mapadpad, dili ni siya bisag asa lang, kung dili naragid siya, irong siya kamay, pero in place gihapon ang sakayan. The same nato. Kaya kung dili nato iangkla ang atong kaugalingon diha sa pulong sa Dios, o bisag asa lang ta mangako yung mga pagtununan, wa gyud tay klaro ni ana. Mura gyud sakayan na tatagaw diha, pagkasunod na wala na to, nasa Dalagiti, to nasa Negros, layo na kayo mapadparan ang usa ka sakayan. So, ato yung ibasi, ato yung iangkla o mapuput gyud ta sa pulong sa kinabuhi nga mao si Kristo Jesus. Kaya ngano, nagsige tag hisgot sa resurrection, sige tag hisgot sa pagkabanhaw nga si Kristo mismo nabanhaw sa mga minatay, o si Kristo mismo ni promise sa pagkabanhaw sa tanan nga motuo kaniya. So, kung tanaw na to ang outline, mo ni ang yatong ibasihan sa resurrection. Okay? Basis of the resurrection mo ni. Dunay kalainan, differences between Adan and Christ. Una, si Adam, primerong tao, living being lang siya, or hinimo lang siya. Minta si Kristo, wala kong gibutang o lesser than Christ. Okay? Kay greater si Christ. Kay si Christ, mao ang last nga Adan, o siya ang naghatag o kinabuhi nga espirituhanon. Ganyan natin ba?
Mawag kanunay. Nya si Adan natural. So lesser ang natural kaysa spiritual kay si Kristo, espirituhanon gikan sa langit. Si Adam o si Adan, first man nga gikan sa yuta o sa abog. Lesser siya kay ni Kristo nga ikaduhang Adan o ikaduhang nga tao nga gikan sa langit. Earthly gikan sa yuta si Adan, lesser gyud ang earthly kumpara ni Kristo nga heavenly. Kung ang tanan nga nataw nga gikan ni Adan, susama gyud ni Adan, kay born in the likeness of man. Pero kung nataw nakapag-usab, naisama jud ni Kristo Jesus nga gikan sa langit. So kana lang daan sa atong summary, sa atong outline. Again, makita nato may sunan nga kung tinuray nato nga si Kristo naa nato, mo sa mata mausab tadi. Atong kinaiya unsa man? Christ-like, mausab gayud susama ni Kristo Jesus. Sa tupa ang daan atong kinabuhi. Naganam yun na ginamakitaan, nagadugay ka ng Kristohanon, di na ginamakitaan ang daan na kinabuhi, kundi makitaan na ang bagong kinabuhi diha ni Kristo. Sumaw ni ang gidrawing ni Pablo dirita nato. O gidrawing sa niya actually sa Corinto nga kita ang dako kayong naka-benepisyo nga iya yung ipakita ang kalaian ni Adan o ni Kristo. O kung sa may tamo sa tao nga naalang ni Adan, kung sa'yo mahitabo kung ikaw na nanigid ka ni Kristo. So, pinagi nini nagampo ko nga mas makasabota sa pagkabanhaw in a better way. So, tanang na to ang difference number 1. So, 2 differences lang ang tanawan. Si Adam, the first man, a living being, lesser siya, or versus ni Christ, the last Adam, a life-giving spirit. So, atong nakita dyan sa atong verse 45. Gisulti that, so it is written. Okay? The first man, Adam, became a living being. The last Adam, a life-giving spirit. The spiritual did not come first, but the natural, and after that, the spiritual. So pag-ingon ni Pablo, so it is written, iyang gikutlo ni sa Genesis chapter 2 verse 7. Haliyog ko? Okay pa. The Lord God formed the man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being. Nasayra na to na sa Genesis 2. Ano magsunan? Ito na mga Bisaya. Hindi mo maka-agpas ka kung na lang Bisayon para hindi kayo madugay. Isulti din nga ang tao gikan sa abog o abog. Gikan sa yuta. Okay? So, at the same time, si Pablo, gitawag ni Jesus na last Adam or a life-giving spirit gikan sa gipadayag ng mga kamatuuran ni Kristo Jesus ngadto ni Pablo din iyang gisuwat sa Roma 8:1, tanawa din ha sa Roma 8:1. Nagsulti sa Roma 8:1. Karon ang mga anak ng Kristo Jesus dili na silutan sa Dios. Kay human kita mahiusa kang Kristo Jesus, digamahan na kita sa Espiritu Santo nga naghatag og kinabuhi. Unsa ta? Sa dihang nahiusa ta ni Kristo Jesus, gigamhan, sa Espiritu Santo nga naghatag og kinabuhi. Busa luwas na kita gikan sa sala o kamatayon nga nagagahom kanato. So, pinod kayo, grabe kayo ang mga butang na ipakita sa Ginoo. Gawas ni Ana, na ni kutlo si Pablo de Asa, yung iswa sa Roma. In John 5:26, tanawa sa Juan 5, 26, nagsulti din ha sa Juan 5:26. Ingon nga amahan may gahom sa paghatag o kinabuhi. Ako nga iyang anak makahatag usab ni ana nga kinabuhi kay gihatagan niya ako og gahom sa paghatag ni ana sa mga tao. Klaro kayo? Gitagaan siya of the same power kay ikuan man gyud si Kristo o ang amahan
o siya mismo makahatag o kinabuhi sa bisag kinsang tawo nga ganang nataganin. Mana nga ang tinuod yun nga tinugdan sa kinabuhi, wala sa itong maningkamot. Klaro ka? Wala sa itong maningkamot, wala sa atong adlaw-adlaw nga pagkayod, wala sa kadaghan sa atong kwarta. Ang tinuod nga kinabuhi na ni Kristo Jesus. Kung makita sa nato gani na last time, ako na i-relate later on. Ngayon, siya yun ang life-giving spirit. Nga remember, importante nga buhi ang imong espiritu kaysa buhi ang imong lawas apan patay ang espiritu. Kaya sa padung na magtinggagol ng lawas sa impierno. Apan bisan pag mamatay og sayo o bisan pag bati ang imong lawas karon apan buhi kay imong espiritu ini kamatay nimo sigurado kadto ka sa langit. Nagisulti sa verse 46 din ha na ang yutan-on o ang natural nga kinabuhi mag-una gayud kay sa spiritual. So ato nahibawaan nga ang natural man, okay, mga terminology ni mga isuna ni kailangan sa tamo makadungog ani in English. Okay? Ang natural man walay hibalo matungod sa Dios. Nakita na nato sa Roma 3, di ba? Walay nangita, walay nakaila sa Dios tanan namiya. So, ang natural man is just a person made up of lawas o unod. Apan wajoy kaalam may tungod sa Dios. Kay mao naman to ang atong na-inherit o atong napanunod na kinaiyahan na wa kita alamag. BOGO gyud kay ka when it comes to God. Yan ang una ang tanang tao kay ila sila sa Ginoo. Sabi na kay sige sila simba-simba, nagkuy-kuy sila mga magpapa. Mo na mga ginikanan, sigurado ang tao ninyo na kanay inyong mga anak na sige kuy og simba, di na magdako mamingon siya nga born again man ko kay gagmay pa mi, nagkuy-kuy naman mi sa mga magpapa. Pero wa gud sila relasyon sa Ginoo. Yaya sa ipamugos ko dili pa gyud panahon. Ang ato lang nga ang mga kabataan nato ma-expose sila, makadungog sila, ug sumamot nga mga adlaw ni anak makasabot sila. So usa gay nato nga example daghan kana labi na mga anak sa mga pastor nga kaya ni mo left sa, mo right sa, mo atras sa, wa gyud maglakaw sunod sa ilang ginikanan. Okay? But later on, musunod sila o mas grabe gani ang kalayo na sa ilang kasing-kasing sa ihang makailasad sa Pinoy. Sumula na ang atong hope. Pero again, nagkinahanglan na nga ikaw nga natural nga tao sa una, nahimo na yung espirituhanon nga tao, mitras na ka sa kalibutan. Now, mutanaw ka sa natural man. Gisulti din nga ang usa ka tao, verse 46, gama lamang sa yuta or sa English dust. So kag dust murag dust ra gyud. Kabuko ni mo tanang mga amo. Okay? So ang mga tao nga gikan ni Adan tanan sama gyud kaniya. Kato pa gideklara sa Biblia tanang tao gikan ni Adan. Nya kay si Adan makasasala man unsa ang tanang mga tao sa kalibutan? Makasasala kay gideklara sa Biblia nga ang tanan nakasala og nahilayo sa Ginoo ug bilang nakasala na priso sa sala ug patay pagyud tungod sa sala. Ato pa ulipon jud kay sa sala ang usa ka tawo. Nya atong gi-mention sa na ang usa ka natural nga tawo na kinahanglan gayud siya sa mga natural nga mga butang nga gibuhat na sa Ginoo dinhi sa kalibutan aron siya mamuhi. So unsa may kinahanglan sa tawo? Kailangan siya mo kaon, kailangan siya mo inom, kailangan siya matug, kailangan siya sinina, kailangan siya balay. Basic things. Pero ang problema, naginahanglan ang tao ni ini para sa iyang natural, ang spiritual, iyan ay nung kalimutan. Ang mas dako, importante nga kinabuhi, iyang ilaway sa daplin, kaya rin yung isigi ko na huna, ang akong pakinahanglan, kailangan kong ilong, kailangan kong kaon, kailangan kong snina, nilot ni snina yun, kailangan yung balay, nilot ka balay ngayon, dako ngayon ka balay, ya akong pagkaon kami, lamig yun akong pagkaon akong inom, pero lamig yun akong inom, nakalimta na ang Ginoo. That should not be. Yes,
we need sa tanang mga butang ang gihatag sa Ginoo nato. Kay remember this, when God created the earth, unsa iyang giuna? Giuna ba niyang tao? Giuna niya ang set up ang kalibutan. Na tubig. In fact, wala pa init sa una. Kay mura man aircon sa Ginoo ang tibuok kalibutan. Aircon man niya gihimo man niya nga nindot jud kay nga puy-an. Pero sa dihang niabot ang tao, gianam-anam o guba sa tao, ang gihimo nga nindot nga kalibutan. Ug gigay ka, ibaw ba ning ozone layer? Earth. Ang kalibutan, morning kalibutan, morning sun, gibutangan na diha og cover sa Ginoo. Sin kay nga cover musud gyapon ang sun, pero ang rays of sun na makadaot sa atong mga panglawas nakaroon kahatag na cancer kamo sige painit mo ganito mo magkabar-cover ala sige yun magkatiguang ninyo daghan na kay mo cancer sa inyong skin. May cancer, hindi na siya dali. Mayroong parang buga sa imong tugson, magtang na cancer is cancer, di kut-kut ka niya na. Okay? So, giguba na to ang ozone layer. Yung sa mga ito pagkuba, paghugaw-hugaw. Ala, sunog diri, sunog dinha. In the name of industry. Industry means money. But money means death. Wala, gamina. So kung sa lagaw na ibuhato niya, paninduton dyan na. Nagiguba na itong usulir niya, karoon sige natagpundos o aircon. Gumasa na to ang kalikupan. Tanan, ala, magsigig panguba o mga kahoy. Ala, mga kadagatan, kay ang hangkas kadagatan karon na nagdig ng mga tao kay nay gold, ma-river, nay gold. Palagi panguba ang tanan, i-extract o kwaon ng mga butanga para ibaligya. So, development actually is not development in terms of living sa panginabuhi na to. Mura siya dyan, development lagi kay money, pero actually, imo gidali mo kamatayon. So, tanong yun na mo nga, every time there is progress, actually, there is much regress. Morally, di ba? Matag syudad, nung may sani mo, lindot ko nung ay, kay nanidaghang mga nag-invest, etc. Ang moralidad sa mga tao, mong samansan. Teka kwarta, moralidad, bagsakay, why pa kailangan sa ban? Basta ako, nagtrabaho ko, naghimo ko ni anak. So makita na to nga, ang natural man is stupid. Kita yun, kumuha ang kaalam sa Diyos, is stupid ulit ka. Kita nawa, ipanguba na itong kadagatan, iluba itong mga katubigan, okay? So karon mo sa mata, hala, maghimo na tag-filter, filter na itong tubig. Sa una, musagog na ta, kanay, mura gamay ng brook na, mura na tang mananak, muana na ta, limpyo kayo. Kita kagatalamban, nalugay na kayong talamban, ikaw? Yeah? Yes? Oh, ambot ko na talamban, tanaw mga rivers, kakat-kat din ha. Kaya gananan siya ko, mag-nature tricking. Yung sagasa mi, mga naana ka, inom na ka, karoon ngayon ka, napakay kabon doon kasi, kaya nagtawag ko niya, limbang doon o, nabay balay na doon, yung gumindot pa kanyang tubig dito, o asa rin mga tayo dito, yung hagbong na po. So mga isunan, we need to instill that, kinanato na isang-sang, sa itong mga nakat. Kaya wala na care sa tanan na gibuhat sa Ginoo. In fact, bisa gani ang kanang good manners and right conduct, wala na nagitudlo sa mga kabataan. Sa eskwelahan, wala na. Lambot ka din ha, ang imong nawag, yung nana din ha, yan, sa imong t-shirt, na, wala yung maestra, basta ako, wali ko din, aganisin, magtudlo rin, basta ko na kang baligya din ha. Yan basta ngayon nga bayad yun mo, ako yung problema ba sa anusod ang kwarta, bahala na mo, kasabot ba mong di.
Kadaghan kay nag-graduate o high school, di ko ba mo basa? Di ba mo yan na? Daghan kay sa itong elementary, pag happy na lang mo graduate, di nga kung di ba mo basa. O tanan yung mga kabataan mo, tanan yung mga kabataan mo. Daghan wala. So what are we doing? Why are we sending them to school? To be smarter na mga corrupt na mga katauhan. Mana nga, dako kay responsibility. Again, bumakmak jud po sa inyong mga ginikanan. Dako ang responsibilidad. Kamu sang wala pang umaginyo. Dako ang responsibilidad. Being parents. Yes, you are natural man, but di naman ka natural nga tao karon na naman si Kristo Jesus. So kinalang tan-awon mo ang mas lapad ug dako nga katuyuan sa Ginoo. So mo ni nga kung tanaw na to, ang tao yun, dependent yun siya sa Ginoo, sa tanang bukan. Kaya gibuhat sa Ginoo, ang tanom, ang kahoy, tanan, mga bunga, tanan, mga miliras, tanan, naadis kalibutan, gigahatag sa Ginoo para sa atong pagkinabuhi. Lingon ba ng Ginoo, kayod mo para sa inyong hangin? Na ba? Pa. Wag ningon ang Ginoo niya na. In fact, wag yun ningon ang Ginoo nga kilala mo magsinina ang mga taong kaadto. Umura gidon ta, mo to original na danong ni iba. Wag gidon ta tayo naon nalamhan kay kapuya bilyo mo naglambaw eh. Amen. Dahil karon ningon pa ko alam ni po yung last time Lord eh, para na lang ko labas. Dako kay panahon ang paglaba. Tapos og panahon ang pagpalitag isuloob. So, mga kaisunan, kinahanglan makasabutan nga ang Ginoo gibuhat niya ang iya gibuhat ang langit para kita makakita ta pirmi na naa jud Ginoo ug gibuhat ang tanan ti makakita sa ta nga nay Ginoo nga ni atimanan nato. Kibaw siya nga musupak kaniya, kibaw siya nga makig-away kaniya, kibaw siya nga di kita maminaw niya, but even then gihatag gihapon niya ang pinakanindot nga kalibutan. Bisa kumutan-aw mo ka ng mga Living Asia o ng mga nadaghanong karon magturtur na sa atong kalimasa kaning sa Philippines lang. Ngayon ka, lindot yung Philippines. Kaya nagtugdo sila sa Amerika, tugdo sila sa mga bugnaw kaayo, na maghuwat pa na o namutunaw na pa na mahimong lake, mahimong etc. Natugdo sila sa mga ganana sila dinhi. Kita dinhi, mugawas lang ka din ha. Kung sa imong sinina, weather man, di man weather ang ato. All time weather man ang ato sinina. Amen? Tagpila, kibaw ko mo, tagpila ka kilos na. Ba't ako mamuli ko dahil? Nanang kas Pilipinas, dahil nagko po mga bit-bit da. Wato biyang mga tuhod mo, give up na biya na. Kaya ako gani, sakit naman ang utod. Siya na, naanad ba dyan ko nga ito na, tagpila na kakilos ang among sampaw. Kaya sa'yo pa, magana pa ka sa mga snow, anak pa lang nimo, anak pa lang nimo, sige ka ga-practice iko, dahil ba yan, magkarga bagyapon ka lang bisa sa imong katako na sa imong ng baga kaayon ni mga karga. Hindi dyan ka kagawas. Anytime. Kung magawas ka nga, di ka saktong-sakot, labi na sa ilang, pero may bugnaw kayo, kaging ka. At kas gawas na ka, ibak na kang gritso. So mga kisunan, ang ato ani karon is we must think that ang Ginoo wala makautang nato. Kita ang dakong utang kabubuton sa Dios. Mo na nga dapat makatawhan ta nga mapasalamaton, makatawhan ta nga sa akong kasing-kasing bisan maora ni kagamay, magpasalamat gihapon ta sa Ginoo, butan-aw ta sa mga maayong butang nga gihatag sa Ginoo katong alibot. Amen. Nagipatas yun niya. Dili, dato ang dunay hangin, bisag pobre, dunay hangin. So yung pagsunyo din, namayad mo. Pabayra din sa nilpa na ikaw na, right box. Ikasunyo din spiritual air man na. Di mo si mubayad ka naman ang Ginoo din. Yung mubayad mo, anak, ato rin, type box. Anak ba na? Di. Free. And in fact, the life-giving spirit which is dako jud kayo mas linot mo kinahanglan sa tubig ng buhi libre. Ngayon ka Ginoo ko na ko sa imong espiritu. Kaya ganahan jud ang Ginoo punuon ka sa imong espiritu kadaghanan lang nato digyon mangayo nga mapuno ka sa Espiritu Santo. So ang ako ni is kung sige pa tag reklamo, kung kita magpasalamat sa Ginoo, amen.
Kung sige ka po tagbabulbul, awag kita kakita sa grasya sa Ginoo, correct? So dapat usbon na to, di usbon. Dapat usbon na to, kaya tanan na nato, tanan na ato nahimo, tanang talento, abilidad, gikan sa Diyos. Kung kinsa ka karon, kung unsay nani mo karon, gikan na sa Diyos. So na daghan kay mga may butang nga atong ipasalamatan ang Ginoo niya na. On the other hand, makita na to nga si Kristo Jesus, siya ang life-giving spirit. Okay? Yapa. Man from there. Yapa. He's the life-giving spirit. So siya ang maghatag nato kay nanuman, is God incarnate. Ringo kay God, asan to ako? Incarnate. Wala ko bilis doon. Ngayon kay incarnate, so mahatag ito ninyo ana, incarnate. Kato pa, Diyos nga nagsulob sa lawas sa tao. Diyos nga nagsulob sa lawas sa tao. God in the flesh. Mo nang incarnate. Ginoo nga naa sa usa ka lawas sa to. So, but namatay man siya para sa itong mga sala. Pero pag kumanya kamatay, nadawat niya ang glorified o spiritual na body. Glorified, mahimayaon, glorified body. Mauna ang ato klase sa lawas na ato niyang maangkon kung ituod kita ni Kristo Jesus. Ang ato lang siguradoon na nabad nila niya. Ang ato lang siguradoon na appeal sa mga redeemed, appeal sa mga gipalit na niya. Gipalit naman literally ni Kristo Jesus ang tibuok kalibutan. Yan ang ginawa. Kaya palitan ko rin mo, kinakulod, dali lang mo. So, salamat kasi mong pagpalit sa akong kinabuhi, okay? Kung yan lang ko, yan lang sagda. Yan lang, abot na sa eskina. Dito tapos sa eskina. Kaya kanangdaan nga atong lalaktan, na wag kita nagpupot, nihangok, intimacy is close to God. Muna intimacy, muna bizarre sa atong mga tanan, matagtatawhan, intimate ka, ano sa man yung intimate? Duha ka tao nga usa. Duha ka tao may usa. Unsa may matan-aw na to ng intimate. Grabe kasi ka-intimate ka na sige holding hands nila anan maayo. Usa dihang nahiusa sila in the sexual relationship. Sexual relationship mo na intimacy. Permi ka, nagpupot, permi ka, in anak ka doon sa Ginoo. Grabe ka connected. Dapat manana ka. Di tayo holding na sa Ginoo, Ginoo lagi kayo ba? Ano lang sa Lord? Mayaman sa kada, ano na lang, tumay na finger. Sige, okay naman to Lord ka. Sige ba makubilingin mo? Long-distance relationship kayo, that should not be. So difference number 2, Adam, the first man from the dust, Christ, the second man from heaven. So makita na to nga, earthly, earthly, ang gitanon na yun tayo ang tao na naa sa kalibutan. Pero kaning gikan sa langit, from heaven na siya. Mao ni ang kadako nga diferensya o para nako mao ni ang makita nato nga ang tanan naging tao nagagikan sa abog. Apan si Kristo gikan sa langit. So kung tanaw na to ang Greek ni ining dust. Ang Greek sa dust is choikos, dusty or dirt. Namutana ko ninyo ron. Isa ganahan para nimo doon na ba'y kantidad, doon na ba'y value ang dust? Wala. Ngayon ikag earth, dili man ang tanang earth doon ay value. Kung ano mo elemento na linha. Kung ngayon lang kita ngayuta. Kung sa may klase sa yuta na magamit, kung doon ay value, makapangitaan, sa mana? Graba o bus. Kung ka na ko ba ngayuta? Wala. Yuta lang.
Okay, di sa nimo mabalik na tanang tambok ng yuta para nagusubang yuta. Okay, pero basically, what I'm driving at, kumaingon ta nga gikan ta sa abo. Ang abo way value. Diba? Ingon na, gikan ka sa abo na gagikan o karon sa abo ka mo uli. Pero ang tao, wa man tay value, zero man gyud kahata, ngano sa dinahimot ang tao, kamugigit naman kay ta. Kung labi na akong, gwapo na kay kubalay. Pusag na akong ilong, ipanilot akong now, gwapo na kay ko. Sana yung mga buhok na. Ipag-riban ako, hindi nga mahal dyan ka nga riban. Ako sinina, rin ox-ox. Gikaw dyan sa mauni, mauna ako sinina, versus gwapo kay kong sakyanan. Gwapo kay kong sandal. Kala mura na tag-og, ginoo. Mura tag-iya sa kanan. Yung mulakaw ta, mura naglakaw sa ulap. No? Saan kita na mga mabigit na tao, di ba maglakaw, malagay? Di ba? Ano mo na? Matagbubo siya, natural na namuhala siya. Nagkamot din yung tao, bang kastaas o gamay. But even then, kita, grabe pa yun ang garbo na nasa itong kasing-kasing. Magbantay ta, magsunan, asa man ta nagpasigarbo. Kay maitaan ni, magpasigarbo ta, gara-gara ta, kay maitaan na. No, may sunan. Kinahanglan, mutanaaw ka, na kita, wa tay value. Ang beginning sa tao, hugaw, dirt. May kag-dirt, hugaw mo na. Ang end sa tao, hugaw, gihapon siya. So, anong na-in-between, anong mo siyang something, anong mo siyang beautiful. It's because God looks at us as something so valuable na nagpakamatay siya. Kaya kita ramang sa tanang tao, sa tanang gihimo niya, nga gitagaan niya o kalag. Kita ra, tulura, lawas, kalag, espiritu. So, ang atong kalag mo na ang tanan niya na itong hibawan, tanan na sa utok, mabati na to, umaw na ang atong gigamit punta, ang atong tanan kay balog, ang atong pagbati, para himayaw simbaw ng Ginoo. Matalatong times, ang atong mga pagbati, atong paminaw, sa tanan itong hibalaw sa Ginoo, wa na siya, kaya ako karon naluya dyan ko. Ako karon ka nang, lagi ako pamati. Ako karon ka lang nakuan mo sakitan dyan ko. Sige ta o feel ang mga butanga nga magpapili dita sa kanunay, sa kaaway. Pabita na, hindi mo po ninyo uwan ng Project for Growth. Ilista ko na ninyo, sukod karon ug inihangtod sa Sabado niya tagai ko din po ug listahan ninyo kung unsa ang mga desisyon na inyong gibase sa kasing-kasing. Or kapila man ka naghimong desisyon tungod kay mao ni imong gibati. Kana kapila kapila ka na imong desisyon tungod gibasihan nimo imong gibati kaysa naghimong kag desisyon nga gibasihan nimo unsay insakto unsay sayo. Kaya a lot of times makitaan dyan nimo nga mas ni-decide yun sa kibawatan na sayo kaya gibati man ako ni karon magpadagyo ko sa akong gibati. Di ba correct? Kibaw ko nga Domingo karon mo adto jud ko musimba jud ko pero naluya man jud kag man kay nag-awan mo ni gabi nya mao ni kambo ana Lord ko sambot jud galo nya hindi ko ganahan ba ko lang gid kaayo nagpadaan na kasi imong gibati nga sa imong lawas imong gikapoy ka. Bising nga sa lawas wa ka gikapoy. Ang kanira bisig bagolbol brato gyud mo sa Ginoo musimba ko sa Ginoo para mabawi ni mo na natumba ka na paano kita may sa amo ako. Kadi lang di ko magtubino. Kadangay tag excuse. Di ko mo basa, di ko mo simba, di ko mo ampo, di ko mo share. Kaya tungod sa akong gibati. Bati kay ko eh. Kung bati ka yung pirmi, yung gibasihan. It should be what is right before God. Kung sa man ang kamatukuran nga giingon ni Kristo Jesus. Sumaato na siya nga ta, Lord, bati mo jud ko, Lord. Kung akong gibati ka ron, Lord, kumapadado ka ni pilbi ko. Pero kusgan ka, lamhanan ka, maayo ka, tagay ko sa kusog na kung ikinanglan. Di ko mo tanaw ni, di ko mo tanaw sa problema, kay ingong ko ka, Lord.
Magkita dito. Musimba dito. Dili na po. Ideklara mo sa libo kalibutan na matang Domingo na banhaw ko gikan sa mga minatay. Mao man ang declaration na to. Every Sunday we're declaring to the whole world, to Satan and to ourselves, ang akong Ginoo buhi. O niya, magpadaka. Imong Ginoo buhi patay. Depende sa hari ba o tao ba o sa na hagsak diha. Dili na inana ang kalibutan, dili inana ang kinabuhi, dili na mo siya duwa-duwaan, pinagi sa flip of the coin, kung sa yung pagsak niya, tao gani, at tuloy ko, di gani tao, di ko matto. Kato pa, kinsa may mong desisyon mo nga gitagaan magtalag sa Ginoo, gitagaan magkaalam sa tanang mga creation. Kung labas sa tanan, di pagkamatyan ka sa Diyos, kay buot siya ng Espiritu nga naka ni mo nga namatay tungod sa sala, may mong buhi, kung imo siyang pasudlon sa mga kung imo siyang paharion, kung siya na ang rule, siya na ang gahum, siya na ang magduma sa imong kinabuhi, kampara na ako. Kaya nga hindi today ka kung imo magduma sa imong kinabuhi. Ang ato ra gyud tan-awon nga problema, no? Kanira yung mga problema ilabay sa yawa na to. Pero problema sa ibang tao, di na ito problema, wala na problema. Gets that? Pero mugamit magyapon ang yawa tao. So sa may buhat ko nimo, imong attitude should be, Lord, dili ako mo fight ani ikaw. Sabi akong buhat ko na ako ilihok o relax ako. Wala to tayo sa imong Ginoo, relax ra ka. Ako ang mo fight para nimo. Walang kinabuhi, makita nimo kung imo diyong tumanan. Sugton sa kanunay ang Ginoo. Ug una ka mo lihok bayon ka, Lord, sakto ka ni akong buhaton o dili. Every time you ask the Lord guidance ka sa Ginoo, dili. Kaya sa imo convince kay ka na sakto kung madungog yun mo, dili ko sa may kumbarin. Saan mo pakibaw nga madungog dili? Kaya imong utok, masigan lang may imong dili. Kisa man yung hatan mo anak, dili. Kisa hatan ka na? Ang Ginoo. Labi na, i-keep ka sa Ginoo from trouble. I-keep ka sa Ginoo from harm. I-keep ka sa Ginoo from accusations sa bang mga katawhan nila ng Ginoo. Ayun lang. Ako magigsunan, ako may tawag, ganahan, hindi ko mapil o gubat. Kailangan ko may kamur, apil ko certain action. Pero may nang dyan ang Ginoo, ayaw. Kasi ganun ganun doon yung mga sitwasyon na may kong alo, ay, nandun kayo sila. Lord, ganahan kong kabot, mga kanina ministry. Ministry ko din mukabot sa mga binuangan ng mga katawhan. Ano din mukabot na Ginoo? Dili na imong bato. Dili na imong gera. Ila na. Kung sa mga katawhan, mga leaders na din ka. Ay, kapil-apil kayo ulit sa tanan, nangayo dahil silang tabang ni mo. O, yan, mapil man ka. So, hindi ka mag-i-istorya sa Ginoo. Di ka lang, no? Ano sa mga yun, no? Kasi ikaw, bilib sa kasi mga gagawin mo, mas kibaw ka kay nila. Garbo. Wala mga butang ang igsunan, no? We need to be very careful. So, kasi Kristo gikan sa langit. Niya kita tao lang ta. Marang dili ta mag-alig-alig o maghimong mga butang, nga manghambog ta, mo promote ta sa atong kagalingon. Especially, kung naiusa ka tao nga para nato, maayo ka siya na tao, nga dagahan ka siyang maayong gibuhat, nga atong buhaton niya, ato siyang ipataas. Pinagi sa paghimo niya nga santos. In the guise of, actually, God. Di mo na to siyang small d o small g. God. Kanang mga butang na sa diyang himutan ni Ana, ipataas sa tumayong tao. Remember, nagitanang tao gikan sa earth. Amura ta. Kung ang kalibutan na dari ang Ginoo na dinhi, kisa may mas taas. So na, posible ba na nga ang tao mahimong Diyos? Posible na, dili. Dili, kaya gideklara na tanang tao sasala. So manong mahimong naman siyang Diyos karon. Kung mayroong kag-Diyos na to siya karon, siya din ang mas kalibutan. Siya din hatag yung kinabuhi. Siya din hatag yung hangin. Siya din hatag yung saktong pangunahuna. Wow! Ato na silang gituboy base sa iyang pagkamaayo, kunuhay,
nga, sumbanan lang nato siya na mahimo siya maayo nga tao. Pero di na to siya pwede himong Diyos na may nga Nel, migop di kay Nel. Buhi pa ka na to. Nanam ka sa langit Nel. Ipangusap sa Ginoo din ha. Ina mo ng Ginoo, mataya kung luto pa daw ka, bubuhan na. Daghan na kay sige na tag-ampo, sige na tagpangamuyo anang tawhana. Ibilib kay ka siya, yan na binakadiklara siya nga, santo siya. Sinel? Si Nel ba ka? Hindi siya pwede magsunan. Ngayon nga, wala ka na ito naman na silang gituboy. Oh, ano ituboy man mo siya taas pa sa Diyos? Ano namang niluhod-luhod naman ka din ha? Ano ang iya namang ngalan ng atong tawag, hindi naman ang ngalan ni Kristo Jesus na siya naman untaan nagpakamatay, wa man yun ang nagpakamatay ng tawhana. So makita dyan na ito, nga wa yun kay saktong pang unang-una niya. Maunay every time, magbasahin mo sa Biblia, maunay gitawag o abomination. Something na makahimo sa Diyos na masuko. Gihimo ni mong Ginoo na masuko ni mo. Kadihang mo simba ka, umutan-aw ka, uglait ng Diyos. Ug dagahan man ta gihimo nga Diyos. Una sa tanan mo balik ko, ang atong kasing-kasing gihimo na to, Diyos, maumay mo decide sa imong kinabuhi. Ang akong bati. Big second na ba? Dili na siya ang mo-decide unsa imong buhat. Kung labi na kung mubuhat ka usa ka butang nga tibaw ka, dili sakto imong kasing-kasing. Binang kakapang minsan sakto. Correct? Sumungtana ka. Kana, sis, kasi pungtana lang usa kay suon, lalaki mong babae na way klaro lakaw. Mungtana ka sa kanang klaro nga lakaw, sigurado jud ka nga musulti nimo kasayop ka. Amen? So, pangutana ka, kanina kung ginahuna mo ni, murag, incline mo kumubuhat ani, sakto ba din hindi? Paminaw ni mo, sa paminaw ni mo, sakto ba na o dili? Inong sa kabalihon sa kag, mapitang niluwan ko ni mo, kaya nangutana ko ba, sakto ba niya o dili? Okay? Sumausa na kung mga ikag-counsel, pangayo-ayo, kung sa may mo opinion? Pangayo-ayo, kung sa iya pangayo-ayo, o nga nung nakasulti ka, ani, kung sa imong gibasihan. Kaya mo base na siya, akong experience, akong inani, wa niya gibasi sa lihok kung sa pulong sa Diyos. Niadto ka o mananalina, nga way klaro, o mananambag, nga way kaalam ito mo sa Diyos. So mga igsunan, usa ni sa mga butang na bantayan na ito mga igsunan, kay ang Diyos, siya lang ang ngayan, simbahon. Siya lang ang bugtong tinuod na Diyos. Ug ang ngalan niya, si Kristo Jesus. Kaya kung doon na may tao na atong ipataas, mauning ang tao o ang Diyos nga nahimong tao. Mauni siya ang, saan tawag na ito na? God incarnate. Or God in the flesh. God incarnate. Mauna ni siya. Kay God mamud siya in the first place. Nahimo na siyang tao. Dili mahimo nga. Ang tao, mahimo siyang bali na tong God. Di siya pwede. Di ba siya Ginoo? Di ba ta Ginoo makasasala man ta? Hugaw man ta. Kana lang origin na to. Napaklaro na usad kita ka, hugaw. Muna to kasing-kasing hugaw. All the time. So man nga, sa verse 47 to 49, diklaro ka ayo din na basahon na to. Chapter 15 verse 47-49. Isulti din ha. The first man was of the dust of the earth, the second man from heaven. As was the earthly man, so are those who are of the earth, and as the man from heaven, so also are those who are of heaven. And just as we have borne the likeness of the earthly man, we shall bear the likeness of the man from heaven. So asa man ta naliwat, dapat maliwatan ni Kristo kung born again ka, kung gidawat muna si Kristo Jesus. Muna nga, makita nato din kinsa siya
o unsa ang iyang mamuhat. In short, kay siya man ang creator, di man siya created, di siya hinimo, siya ang naghimo, ug siya sad ang makahatag og kinabuhi sa espirituhanon nga pamaagi, nga iyang di-change ang atong natural, okay? Natural na to ang kinabuhi, na yung spiritual na kinabuhi, mao na yung mahimo. Makita na to nga package na. Package deal, o gitawag na og eternal life. So nanagay ka eternal life, sigurado ka nga kaning lawasa, ma-change dyan na. Ang imong kinaiya, mitras na ka karon sa kalibutan, ma-change gihapon na. Ug ang perfection na pagka-complete niya na, in heaven na. Pero sigurado na ka, kay nanakay, espiritu diha ninyo. Di pa lang kay makita ang glorified body, di lang kay makita ang perfection. Mupalpak gihapon ta sa atong kinabuhi, pero ang mga palpak na to, nigpis na kaayo. Di na ang maklaro. Di pa sa una nga sila nag pamaligas, sila panungo, sila suting mga bati, etc. etc. Pero sa dihana na ta ni Kristo, ang atong bakba nanay rinda. Unya, kung nanadinhi, kadugay sa anak, yaw man nanigawas, kadugay na ang kanang nasa nangunan ni kasing-kasing, a lot of times, makita ni mo nga, kalmado na. Dili na nagsigiong boxing kay nga naman. Anin? Sa diha naka-sense ka, yung kasing-kasing galakot sa mga bata mo. Galakot, ay mong gihalingan. Tanaw, basta silip na mga galakot, ay mong ipakita. Okay? Yaman mo, pwede ka may tignan ng mariguduli, galakot ko ni Olbert. Pwede, tanang mga tao nga imong magpapalari, imong ipahalingan. But every time imong usbo na, Lord, maghari ka sa akong kasing-kasing. Tantangan ni ang akong kasuko. Tantangan ni ang kabati na kung ginahuna o gibati ang itawhana. Muli o kuma. Your love is patient, your love is kind. It does not envy, it does not boast. It is not proud, it is not rude, not self-seeking at all. So, huwag ka na huna-huna sa imong pagalingon. Pasensya ka sa tanang mga katawan, bisag sa kabati nila. Kung di pa sila ganahan, maglakaw, kuyog nimo, ano may buhato nimo? Bye. Ano lang? Ano mo di ba kuyog dito? Kuha nito, di ka musimba, di sa musimba ko eh. Patay. Uy, Papa, Mama, yun na lang, basing lang yun. Magbasa dito. Uy, di siya magbasa. Ay, mga bata, wala sa taron. Papa mo, ganyan, basa gani. Ayaw. Pas. Dili, mga igsunan, kay individual niyang lakaw. Buhata mo sa ang ngayon ang matarong diha sa Ginoo. Kay nana kay kinabuhi, walay katapusan, sigurado na ka kung naginonsol ka, kung nidawat ka ni Kristo Jesus. Mo na nga, ang kaning kitang tanan nito ni Kristo Jesus, mo na mahisama ta niya everyday, kung everyday imong gitugyan o musubay ka sa iyang pamaagi, bisan pa o para nimo alkansi ka, di lagi alkansi, mura lang kag alkansi sa kalibutan. Apay ka na po, ako dito pirmi mo nga, sorry ha, ako dito pirmi mo na niya, grabe ka lang, bagga ka lang na, ako dito pirmi mo, sorry, hindi na, may sorry na ako. Alkansi. Imong gipatangtang, pag ipangay mong pasaylo, imong gipatangtang sa Ginoo, ang tanang kasuko, kapungot sa imong kasing-kasing. Kung di ka ganahan magdumot, di ka ganahan magdumot, bati na ng tawhana. Tumaw sa na. Kung ka ng tawhana, magsige lang yun mong gusto ni mo, may mukang demonyo. Uy, distansya sad ka. Uy, kaya man ka Ginoo, tao naman ka na mahimong in the likeness of Jesus Christ. Mo-distansya sa si Jesus Christ. Bitaw kung muana niya magkaway, kung saan man siya. Sige siya nagtumbaw sa mga Pariseo. Ginoo ko. Anytime na argument ko na to,